May mga igsuon ko diha ni Kristo, no? Mayong udto kaninyong tanan. Ani ana usab ako karon magasangyaw kaninyo sa mayong balita gikan sa Biblia. Nakasulat sa Mateo 13 ngadto sa 20. Nakakita kamo og nakadungog apan nagpakabuta-bungol lang kamo kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali onyag makasabot sila og mobalik kanako og sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo kay makita ang inyong mga mata og makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod, daghang mga propeta og daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita o gusto untang mamati sa inyong nadungog apan wala sila makabati. So bulahan jud ta mga isuon ko diha ni Kristo, no, nga nakaiyahang gipakita og iyang gipadungog sa iyang tingog og iyang gipakita sa iyang nawong. Padayon kita. Busa pamati kamo og sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa pagpupugas kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa. So tintalon yo diay ta sa yawa mga igsuon ko diha ni Kristo. Kung kita kulang sa kaalam o kulang sa pagtuo sa Dios. Og sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing sama niini nga binhi nga nahulog didto sa agianan, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan og mga paglutos tungod sa mensahe. Mubiya dayon sila og ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi. Mipatigbabaw kay sa mensahe og dili sila makabunga og ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe namunga sila. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, no, dili kita magpakabuta og bungol sama sa giingon ni Jesus. Kay karong panahon na nagkalisod na ang panahon kay hapit na siya mobalik. Moabot ang anak sa tawo nga naay gahom og